kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios. Kay gipili ug gipadala man ako niya, aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagul-anon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagpahibalo nga miabot ng panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni atong nagsubo ug kanila nga nagbangotan dito sa Sion. Nagdala kog kalipay inay kagul-anan, awit sa pagdayeg inay kasubo. Mahisama sila sa mga kahoy nga gitanom mismo sa Ginoo. Silang tanan magbuhat ug matarong ug pagadaygo ng Dios tungod sa iyang gibuhat. Tukoron nila pag-usab ang nagubang kabalayan nga karaan na kaayo. Patindugon nila katong nangagunob na ayohon nila ang nalumpag nga mga syudad na wala gayud maayo sa daghang kaliwatan. Ang mga langyaw mag-alagad kaninyo. Sila mao'y magpakaon sa inyong kahayopan, magdaro sa inyong kaumahan, ug mao'y magatiman sa inyong parasan. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios. Magpahimulos kamo sa kadato sa kanasoran ug magmapagarbohon nga ang ilang bahan di mainyo na. Inay pakaulawan kamo, madoble hinuon ang inyong bahin. Inay kawat-an kamo sa dungog, magmalipayon kamo sa inyong gidangatan. Busa duha ka bahin ang inyong maangkon diha sa inyong yuta, ug magmalipayon kamo hangtod sa kahangtoran. Ang Ginoo nagingon, gihigugma ko ang hustisya, apan gikasilagan ko ang pagpanglupig ug ang krimen. Gantihan ko ang akong katawhan sa angay gayud kanila, ug maghimo ako kasabotan nga dayon uban kanila. Mahimong bantogan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan, ug ang tanan nga makakita kanila mo'y nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Magmalipayon ako pagayo tungod sa gihimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan, gikupoan niya sa pagkamatarong, nahisama ako sa pamanhonon nga nagkwentas ug mga bulak, ug sa pangasaw onon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay
sa mga ang yuta mo paturok, ug ang tanaman mo patubo sa gipugas diha niini. Paturok kon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdayeg sa atubangan sa kanasoran.